kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 9, giuluhan og ang iyang sapot. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 3:18. Nagaingon, tambagan ko ikaw, nga gikan kanako, magpalit kag mga maputing bisti nga imong ikasulob, aron dili magdayag ang pagkamakulaw sa imong pagkahubo. Kapag laom, matud pa ni Mrs. Talbot, ako adunay ideya alang sa usa ka makita nga tabang aron nga mahimo ang akong waling halandumon. Aron sa paghulagway sa punto sa sambingay sa kumbera sa kasal, ug ang tawo nga nakitaan nga walay bisti sa kumbera, Mateo 22:1 taman sa 14, nagdala ko og dagko puti nga plastik nga mga bag sa simbahan aron isulob sa tanan. Adunay kapin sa usa ka libo ka mga tawo nagsulob og puti. Sa panghitabo nga misunod, ang usa ka tawo nga nagsulob og itom gipagawas tungod sa iyang pagdumili sa pagsulob sa gihatag nga bisti. Kini nga sambingay dili lamang ang dapit sa Biblia, diin gipatin-aw sa Dios nga ang atong kaugalingon nga espirituhanon nga bisti dili igo aron sa pagpahaom kanato alang sa langit. Sa tibuok Biblia, ang sala gisimboluhan sa usa ka krisis sa bisti. Nagsugod kini kang Adam og Eva kinsa himuhuman og makasala sila hubo. Genesis 3:7. Imbes nga modalagan sila balik aron sa pagpangayog pasaylo og sa pagpasiguli sa pagtabon sa Dios kanila, nakahukom sila sa pagtahi gikan sa mga dahon nga igera og naghimo og bisti nga itabon sa ilang kaulawan nga dili madawat sa Dios. Paglabay sa panahon, ang Dios nagtanyag sa mga bisti sa kaluwasan nga iyang giandam alang kanato, alang sa mga pananglitan sa Isaiah 61:3-4, Zacarias 3:1 taman sa 5. Diha sa mga ebanghelyo, ang mga sambingay sama sa usa nga makita sa Mateo 22 nahimo sa sama nga punto. Bisan sa Lucas 15:22 sa diha nga ang mausikon nga anak mibalik, ang una nga mando sa amahan mao ang pagdala sa labing maayo nga kupo ug ipasulob kaniya. Sa katapusang libro sa Biblia, ang pangamuyo sa Dios mao nga ang iglesia sa Laodicea magpalit gikan kaniya og puti nga mga sapot. Pinadayag 3:18. Aron ang ilang pagkahubo matabunan. Ang makapasubo nga bahin mao nga ang Laodicea mapahitas-on mahitungod sa ilang daghang espirituhanong mga panalangin ug bahandi. Wala nila maamguhi ang ilang panginahanglan. Sila moingon, ako dato, ako mauswagon ug walay nakulang kanako ug ang Dios mitubag sa walay pagpanghibalo nga ikaw alaot, makaluluoy, kabus, buta ug hubog. Pinadayag 3:17. Kapag laom, ang solusyon sa Dios mao ang paghatag kanato sa iyang sapot sa pagkamatarong nga iyang gipalit sa taas nga bilis sa dugo ni Hesus. Dawata ang iyang madagayaong tanyag. Ang kupo sa kaluwasan dili makita sa atong kaugalingong mga aparador. Kini ihatag lamang pinaagi kaniya. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat sa bisti nga imong gihatag kanamo nga bilis sa dugo ni Ginoong Hesus aron kami adunay kaluwasan sa among mga kasalanan, sukad pa sa among unang mga ginikanan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.